Ay, salamat no. Richard, das tulay ma'am? Dire, baing na nalida na dia. Kailangan na Ilang litros gasolina? Dire? Murag 60 kapin? 60. Ganun. Cinta ba to? Di na smagay.
Kasi kung saan IB. Kung saan IB yun. Uy, unay. Ay, tas ay sa kapit. Ay, karumi. Kasi sila ticket. Lukat sa tag-ticket. Kanang una mo larga be. Buwang sa tiko kayo. Ang una mo larga. Hey! Unom. Ano? Ay, ano ba? Unom be. Ay be. Unom. Iya ba yung driver? Iya na yung driver. Iya na yung driver. Mo pito. Wala ka senior. Kaya nagbinti na niwas. Oh, akay lang yung driver to. Kuruan. Mano ninyo sa gidan usa. Mano ninyo sa gidan usa. Tayo sa Bunggo. Sa basura. Wala lang yung gamit ng aircon kay wala nang bugnaw. Ang dagat gidan mo ba? Wala tanan nagdagan rin, wala nang aircon. Dahil gipaayo nila, ni gasto 6,000 kapin. Pud magdugay. Wala ka na din. Papayaw na. Asam tunga. Kuha ko nga sa Ah, ito doon sa barge. Tapat sa barge. May mulay ka po dahil. Oo. Ah, tulin mo ng dagan. Lagi. Ako suglo. Oh, ang bago man eh. Oh, yung bago, tulin yung dagan. Yung sa maling higot-higot ani ron. Ah,